Agad. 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 Anyamanan, ti. Bakit, Mon? Ay, naapo. Agkat-katay ka manan. Ay, na. Dimpay mo't mapunasan ta katay mo. Day takot gamin. Day tagamin ti kunkunak kanyam. No kumadinungag ka ide. Dihang ko mga kasta. Ay, naapo niya tata. Di nakaidida ka lang. Ang ka nga makakutkutin. Ay, naapo. No kumadinungag mo di magbagak ide. Dihang ka ko mga na high blood. Ang ka ko mga na stroke. Ay, naapo. Atan tumagamin. Kaiinom mo ti arak. Sapay nakarawrawat ka, magkaroon ti pulutan. Nakaagin inong ti arak. Pangan ka mga pangan. Ay, naapo. Day tati kong kunak ganyam. Kinatural. Ako nga talaga. Tahan naggarod nga dinangag. Tapos tatanga, kas tati ka sa saad mo. Siyak tagal alaga kanyam. Tatakas tati ka sa saad mo. Siyak aminan. Siyak tisang karaayab mo. Ay, naapo. Ayan na nga rin dagita babarkadam. Ayan na dagita ininuman ide. Dita ka pa yung may bisitaan. Dita ka pa yung may tanawan. Ay, naapo. At ati kung kunak gamin kanyam. No gamin bawal. Bawal. Ay, naapo. Putagugot ka pa ilang Ay, naapo. Kita man tabagem. Kasla ka lababo yan. Kalpasan ti abagam ulong na daguson. Ompay tangad mo. Sino nga matahang nga ma-high blood ti kasta? Naguyaw ka pa ilang ko kasi. Apo. Ay, apo. Atan to gamin. No bawal gamin. Ay, nasugar niya kasalamat ang kanya bakit hasta si kaswela ka. Kerbang naangag pasalamat ka. Tas sinupay ngay kumati mang taripato kanyam nuhan nga siya. Di ka lang asawa, beleng kan. Ay, agad. Inayabang gada, kaya ko nga ibagad, siwa o di nga bilin ko. Bakit? Baka nakagbayagan dito nga lobong, bakit tayo may baga? Ay, bakit? Nya. Dato'y balay tayo, ang mga may bayan, ang mga ilaklakaw, bakit? Akin dagay, tinay dagat, habay tayo. Tinadyatalong nga balay, ijay, bakit? Ano kung dagay? Ang mga ilaklakaw. Nya gaming nga gapong nga ilakok kan tayo mat nga sami ko Isugar nga mo ilaklakaw, bakit? Tayo nga bagay. Nga apo. Matay ka lagaro doon at apay lagpiloso po ti ubram. Ngayon mo nga. Agom ka, magkatsakin mo kang pera ka. Sugaan mo kay lalakaw, kakaw nga bagay. Pistibulong na to yung nalaklakayan. Ayong gayong lakay. Yung may ni para berting tatay. Muli berteng. Wan. Abaya sa tiwagara. Yung may nagbayad ti Gismail. Giswell! Gismail garod. Giswell, limbayad na bakat. Kawan kampay man na ito utang na. Anong luko ka berting ka? Kendo 50 will di utang na ni berteng. Ay, bangunan nak bagat, bangunan nak. Bangunan nak bagat na mapanggusin nga ran. Dati nga berteng. Ay, kasta gamin lakay. Nagpapigsa ka. Hang kapay nga matay ta. Ang kapay sinip ti utang. Yan. Luko ata nga. Bertingan. Kendo 50 will di utang na. Gismil kita. Jure yan na. Tawag ko sigaret. Kasta nga ron alakay. Ang kapay nga mamatay. Singirampay amin nga pautang mo. Nya.